Oh, hi! Mga friends, mga amigo, amiga. This is our first vlog. Sugat in mo sa San Francisco, Agusan del Sur. Word for today, Matthew 4:4. Rutonda. Nindot kayo. Clouds paint the skyline. Say hi. You've got me in your king tide. Ano yan nga mong bus terminal? Let me get away, but you 24 don't want hours. me back. Set me apart from my older days of falling. Ang lungsod sa San Francisco. I'm twisting. Mao ni siya ang gitawag nga commercial capital sa Agusan del Sur. According sa 2015 census, kini population nga 74,542. Usa nga nindot nga atraksyon sa San Francisco mao ang Mount Diwata. Taga-tuig nagahimo og Magdiwata Festival ang maong lungsod. Ang highlights ni mao ang street dancing. Magdiwata Festival 2019! Hey! Abot ang 30 pesos mo. Sabi naman eh. Mahal mo kaya? Dali na ako. Wala may kapalagan. A light was shining, tears were turning, and we were breathing. Morning. Hotdog ikan friend. Hotdog ni ma'am. Ayun. Then, ganun na, kuhan man mo sa skateboard, nahilig. Nahilig mi sa kuan sir, sa gwapo na kapangutan na sir. Nahilig mi sa skateboard kay tungod sa kanindot aning sports. Exercise na lang po. Yung usa pa dili po siya common. Talagsara. Talagsaon ra siya nga nagadula diri. Boss, so unsay mga aside sa part na gyud siya karon, sports na siya. Unsa pa mailain nimo nga masulti nga nganong mo appeal og skateboarding nga mga kabatan-onan? Ang mas gwapo nga mo appeal gyud og skateboard kay aron dili malihi sila sa mga droga, mga lain-laing nga krimen o kuan. Bisag kun sa mga klase sa anomalya. Malayo sila sa krimen. Malayo. Oh, labi na droga kay droga di gyud na maayo droga. Skate park. Og napon mi hangyo sa ato ang mayor diri na buta na nga magkahinan mig skate park diri kay luoy kay mi daghan na kay mayor 1 million na mi kabuok og yung skate park. So, from Pagtabuyan ra mi diri sa munisipyo, pagtabuyan mi diri sa kuan. Isa ka sa pagtabuyan so atagi mi og sa among bagong mayor, nawagan ko sa among bagong mayor si Bibo Tanaloria si si Solomon Rupila. tatay di kita tagaan. Si Solomon Rupila palihog mi atagi mi skate park sir. Maluoy taon mo sa mga badyaw. Mga pila na mo kabuk diri sa San Franz. So, San Franz sa banit nanan? Or San Franz ni sir kani nga tibo karon San Franz nga mga kuan nga membro. Naabot namig mga kuan siguro kabuk, abot namig mga abot ning mga 30 kapin. 30 kapin. So wa man ni Yung tanan, wa pa nangabot ang uban. Unya mga buto. so wa man ni limit no sa age sa tanan. Wala sir. Wala as long as mahilig no.
Oh. Unsa po'y tips ninyo? Kung right side ka magsulat, Ah. sir, imong so right foot ko imong front foot. Ah. So damay stance na kani goofy man ko. Anay tawag nila regular ana. Ah. Pero ngani kung tuo mo imong i-front. Murag baktas lang ang concept. Tapos tracks dayon. Ana ka pin. Bend lang. Para dili ka Para mo. dili mahayang. Pila. Nay, tag 2,000 sa Quezano. Pero dili siya quality siguro. Beginner. Minus yung quality, pero ma-enjoy gyapon nimo. Ma-enjoy. Hilig yung kang skate. Ma-enjoy gyapon nimo. Dugay man na maguba siguro no. Dugay po ni maguba. Kani pila na ni katuig ang imong run Mga skateboard? kuan na sir, mga isa ka tuig na ni. 1 year. Isa ka tuig na ni. So maintenance na, unsa may maintenance nimo? Maintenance ani, bearing. Bearing. Mao man ay kadaghan ng mga guba gud sir, mga bearing, mga bushing, man mga guba, pivot cap. Asa mo ka magpaayo ana? Kung Magpaayo ka, pwede mo paayo ka sa shop, ug di ka kabalo pa, di ka paayo sa shop, pero di naman kinag shop kay bisa abnormal Basic. kabalo man mo ayo ani. Order. Sayon ra siya. dili ba lisod? Like beginner, wa gyud kabalo unsaon kanang pre-starting pa gyud. Mga pila ka weeks. Medyo lisod siya sa una pero magkadugay makuha rin nimo. Mga pila ka weeks. Mga 2 months how na kamo ride sana? 2 months. Oh, message sige. Hindi Ah, lang mga tambay. Skater. sa tanan mga tambay diha o sa mga tanan taga San Fran, palihog big like sa among Facebook. Count Kuto and the Bombers. Let's go! Count photo. Count Kuto and the Bombers. Amo ng banda, palihog big like sa mga badyaw, no? Sige. Ay hapon. Ako na si Kim, 35 years old. Since elementary skate me pero dili kuan kanang dili consistent kay mahal man nya walay mga original din nga makita nga board 90s pa to lisod. So mga 29 years old badong 30 di pa ko nagsugod og tricks murag lisod pud gamay kay edad-edara na. Sugod og tricks. So ina-order na mo ni sa Luzon nga mga skate shop. So dili Mga ni parts. dire. Listen. Kanya na ako'y paabot sa tanan nga nagtuo sila nga mga way grado ning kadula. Kompleto na may registered nurse. Na skater nga pulis, tibok Pilipinas kalibis ang sayo is dapat kay abogado, na skate nga doktor. Kami na si Manamo na may mga degree holder po. Walay nagtambay sa mo, na high school na mo, senior high. Pero college degree holders gapon ay mga kuan. So dili tinuod nga tambay ra na Dili, this is a hobby and recreational activity. May mani kaysa magbisyo-bisyo tag druga. Tama. Wala na ako'y pabosanan nga. Nagtuo silang gadula diha, mura ramig kuan tanawon pero tibok Pilipinas na yung mga kuan ng skater. Labi ng mga syudad. Okay. Skateboarding day. Sa Barobo nagya po yung mga naga-skateboard dito. Nakagya ko mga. And park like namoy park dito. Wala. Before naa sa tennis court pero ilugan mig mga basketball player ba. So kuanon lagi no. Ring mo nang Sitahon. dahil kan France. At least lingaw na. Unsa pa may oras din nagsugod? As dos ba? Alas 2. Kuan man di lang ni skate nag-picnic pud mi na mga tao na mo para skateboarding di intro kalibutan maka-celebrate mo nang celebrate ko na mo ron. Motor lang mo na. Nagmotor kami, nagmotor pa dong diri. Sige, salamat sir. Pag mo bisita mo sa San Francisco, ayaw kalimti ang Agus Brew. Ako mga customers dire, yung ba nga, kung question sila, why Agus Brew? Tungod, Agusan? Mayon ko nga, yes ma'am. Pero na siya i-twist ma'am. I-conceptualize na ko na siya nga main for 1 year. It's a struggle dun sa kuha. Pero ang akong gikuhaan og kanang idea or kanang inspiration is kung asa ko na tao, Agusan, niya akong roots kung unsa sila sa una. So, anong Agos? So, when you say Agos is flow, di ba? And then, when you say there's flow, naay movement. Then, kung naay movement, pasabutan na, galihok, naay life. So, akong gi-incorporate ang nga meaning sa Agos is life. And sa science, kung nagani water,
or na kanang hint nga na ay tubig or vapor, it signifies life. So agos is life, and then brew is a process. Proseso siya sa pagbuhat og kape, tsa, everything. Dili siya instant. So, diri I'm serving authentic coffee and tea. So, gina-measure, gina-calibrate para makuha unsay gusto na akong lasa i-serve sa mga customer na ako. And brew process. The meaning of Agus Brew is life is a process. And behind the process, na yung mga tao nga involved. So, there is Agus Brew frontliner lang me. We're serving food, drinks. Behind the process are mga farmers. So, akong ginakuan diri mga food is plant-based or Filipino delicacies or infused ang local nga raw materials nga gikan lang agusan nga magamit na ako diri. So, just like kaning cassava cake, balanghoy, di ba? And kaning sa kape, I'm using agusan coffee. From locally. Robusta coffee, and then with initos ka sweetener, okay? Or gikan sa kaong palm. Kani mo aning katong ano? Kana siya, mao na siyang calavanil. Dili na ni katong jasmine. Dili. Calavanil is combination siya sa calamansi, raw wild honey, jasmine tea ang base, and then a little vanilla syrup. We've got the world, we've got the light. Say, Tamis nga siya niya. Dili makapul, dilas ay dili ko daw. Yeah. Nya ang iya kasabag kay ko bang ice cream. Malasahan gyud nimo. Ben. Ingit siya magbuo kundi isa-isa gyud mo malasahan. Kani. Inom sa tubig, inom mo kan kay aron. Juice. Calavanil, calamansi, raw wild honey, na vanilla syrup, and then jasmine tea ang base na. Sa iyang giingon, malasahan gyud akong kalamansi ug syrup. So lamay kayo. Only 50 pesos. 100 eh. Wala to na kayo guys, sa kabaso, 100 pesos. Dako siya. Isa ka pitsil na siya. Nakapitsil, galon yung mga tao, mga hiling mo sa kita. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang. We've got the world, we've got the world. We've got the world. We've got the world. We've got the world. Ako storya na pang legit flamboyant. Ang common, being a common in the legit place. Diba? Ganun yun. Tapos I invited everybody na si Kuya Bailey Piñaver. Ito po yung tinatawag na legit. At may mga lalaking dadaan. Sige, daan ka din na daan. Ayan, daan. Siya po yung lalaking daan. Napakagwapo. Legit. Oo. At ito yung mga tindahan na nilinis na ng municipality natin. Local government unit. Pin-invite ko lahat kayo ha, BLYK TV. No, BLYK TV sa YouTube. Sikat po ito sila dito sa San Francisco. At yung gustong maghanap din ng legit flamboyant host at nagpapaprepare ng mga programa niya, hanapin niyo lang po ako, ha? Pangalan ko, Jomar Garcia, the legit flamboyant host. What? So giginahan mo sa mong video, please Like and share and subscribe sa BLYK TV.